Ayaw side comment. Sayaw. Okay, moderator's time. Moderator's time. O side comment ka. Moderator's time. No side comment. Mga brother, dili oras karon mo hatag og conclusion. Ako amang go. Okay, okay. Sige lang. Ako ang Ayaw mo time, hatag og conclusion karon. Okay. Ito ta labay No. pangutana. Ako anong time eh. 6 minutes. 6 minutes. Continue. Kanang giingon din ha sa gitawag o gigamit niyo ganina nga ang sugo adlaw ipapahulay alang sa tanang tao. Mabasa diha sa Marcos 2:28 katong inyong gi-quote kanina. Unsa nasulat sa original nga Griego? Anthropos lang o naay panta-anthropos? Salamat sa pangutana. Mr. Moderator, ang debate sumala sa Biblia. Wala may Relax. sa usay sa Mr. Bro, Moderator. objection to. Oo. Okay. 20. Butang objection. Objection. Okay. Kay murag ako may gitubag nimo. Okay, wa ko Sige. nang utana. Ah. Okay, 20 seconds. Go ahead. Go ahead. Okay. Yan, Mr. Moderator, nag-object ko ha. Ang akong objection kay ang debate sumala sa mabasa sa Biblia. Wala mi nagdebate sumala sa Marcos. Busa out of order. Ang iyang question. Counter objection, Mr. Moderator. Ang debate sumala sa mabasa sa Biblia. Dili sumala sa usa ka teksto. For more information, Mr. Argesino. Isulod sa tima parang matubag. Okay, ang puso. moderator's time. Time. Okay? Counter objection. Counter objection, Mr. Moderator. Muna ilisod ba sa mapuli lang ka ba? Gigamit ba na si mong kauban? Kalimot ka? Kalimot ka? Pangutan. Kanang San Marcos Kapitulo 2:28 gigamit na si mong kauban. Munang angayan mo ng tubagon ron. Ayog ipsot. Sige, pangutana. O niya, gihiskutan po na ni Pastor Villabre kanina, kanang Griego ana. Karon ang pangutana simple kayo. Sige. Sumala sa original nga Grego, sa samabasa, sa San Marcos 2:28, panta-anthropos o anthropos lang? Mr. Moderator, balikon ako. Ang akong tubag, Mr. Moderator, sumala sa mabasa sa Yes. Biblia. Ona, kung gusto. Ayaw pagbuot og Marcos. Mr. Kaya ang Moderator, debate, sumala sa mabasa sa Biblia. Kani nga side. Busa, bisag Yes or asa no? nga kanto, diha ko motubag. Wata nagdebatig Marcos lang. For more information, Mr. Argesino. Wata nagdebate diha sa Okay. Marcos. So pwede ko motubag, bisag asa. Ayaw pag- Moderator's time. Okay. Moderator's time. Okay, morning verdict sa mga moderator. Dili na to kalimtan nga ang gi-quote ni Brother Argesino, sitas sa Biblia. Ang ato ang tema sumala sa Biblia. Ug ang verdict sa duha pa lang ka moderator, yes na busa kinahanglan nimo tubagon ang pangutana. Marcos matoy pangutana. Mr. Yes, Moderator? tubagon nimo na ang iyang pangutana kay duha ka buok yes ang tubag sa mga moderator. Ang iyang pangutana sita sa Biblia, ang tema sumala sa Biblia. Busa kinahanglan ka mo tubag. Bro Argesino, oras 5 minutes and 28 seconds. Balika imong pangutana, obligado siya mo tubag. Go ahead. sa San Marcos 2:28, sa original nga Griego, ang nakasulat, panta-anthropos or anthropos lang? Okay. Sumala din sa Griego sa Marcos nga imong pangutana anthropos. Walay panta-anthropos. Unsa? Walay panta-anthropos. Anthropos. Walay panta-anthropos. Bro, anthropos yan tubag. Anthropos yan tubag. Lagi. Mr. Moderator. Follow up na ko. Na panahon na ko sa pagtubag. Lagi. Continue. Kung musapaw siya, Mr. Moderator, ang akong oras makatingan. I-post na ko, bro. Ay, post. I-post na ko. Okay. Okay. Sige. Ang answer is anthropos. Okay. Unsa may anthropos? Humankind. Human beings. Mr. Moderator. Ay sa, nagtubag ko. Wa panahon man ang usa ka minuto. Objection, Mr. Moderator. Moderator's time, kadali lang bro. Mr. Kadali lang. Bro, nakay 20 seconds, go ahead. Objection, Mr. Moderator. Ilaha man kung gi-affirm magud ka ganina nga Object, tanang tao. Tanang tao, ang Yeah, adjective object, sa paminaw sa mo. Ang adjective nga Mr. panta Moderator, kunya sa ka siya Mr. object. Moderator. Ay sa Mr. Moderator. Kadali lang ha. Bro, Okay sila eh. Bro, na-exit naman ko ka bro. Dapat ikaw gani dire. Ayaw na comment ya kay dipulihan naman ka. Ano ni siya? Wala sa tong rules nga dili pwede mo ejection samtang nagtubag. Nagpaminaw man ta sa rules muhatag ganit amo nagpaminaw man ta sa objection. So kung muhatag og objection mo i-cater gani sa moderator, maminaw ta para masabtan nganong ni object siya kay muhatag mag-verdict. Dili lang man ako naminaw napa gyud. Oh.
Muna nga, paminawon sa nato siya ha. Naka-time post na 4 minutes and 49. Bro RJ, naakay 20 seconds. Go ahead. Ang akong objection, Mr. Moderator, kagi-claim man gud nila nga tanang tao, kanya nigamit sa word nga anthropos. Remember nga ang word tanan din ha is adjective para pag-signify or pagtudlo dito sa anthropos sa gisgutan sa San Marcos 2:27-28. Simple akong pangutana eh. Ang adjective na panta anthropos nakasulat ba sa 2:27-28? Counter objection. Yeah. Counter ha. Objection ba na? Sige. Go Diyan ahead. Mr. Moderator. Ang akong objection, klaro. Sumala sa iyaha ganihang giingon sa Marcos 2:27. So akong gi-explain, Mr. Moderator, nga kana siya all mankind's human being. So mo na siya tubag sa yanon niyang pangutana. Okay, moderator's time. Bro, ang categorical ganina anthropos o panta anthropos. Yes. Dito bag siya anthropos. Ang akong follow-up. Umanon sa Sir. nato siya bro sa iyang oras. Sir. Yes, yes. Ako ang point of clarification, Mr. Moderator. Ang iyang gitubag anthropos. Yes. Pero ang iyang pagpamahayag whole mankind. Okay. So ang Greek sa gitawag og whole is Okay. panta. Mr. Okay. Moderator, papangutanahan. sa diinat minimum Moderator's time. Kadali lang. Moderator's time. Bro. Mr. Moderator. I-follow up question. Papangutana ha. I-follow up question lang na bro. Padayon si mong tubag. Nitubag na kag categorical dawato na mo to. Okay. Go ahead bro. Yeah. Ang Marcos 2:27, kana siya nga igpapahulay, gihatag alang sa tao. Hodyo, tao. Seventh-day Adventist, tao. CFD, tao. So, kana nga igpapahulay alang sa tao. Isaiah 66:22-23, alang sa tanang mga tao. So, yanong nga pangutana, yanong tubag. Pangutana. Okay. Next question, brother. Incorrect, Mr. Moderator. Incorrect generalization, Mr. Moderator. Okay, go ahead. 20 seconds. Objection again. Incorrect generalization, Mr. Moderator. Kay ang term nga anthropos, kung imong tan-awon sa gitawag og Greek lexicon, klaro man kayo na nga it refers man. Pero niingon man kag tanang tao na ay adjective nga tanan. Pwede ba nimo i-translate sa original Greek ang word nga tanan? Okay, bro, dili siya kadali ha objection eh. Dili siya pwede mo tubag ana bro. Himuon taning kuan objection man na. So next question na tablo. Okay. Horot naman yang oras. Next Sige, question na kining bro. word nga tanan, Mr. Villanueva, sa Greek, pwede ba nimo i-translate? Ang kanang term nga tanan sa Greek. Oh, salamat. Sumala sa mabasa sa Isaiah 66, tanan. Isa. Nagtubag ko sa kaminuto. Okay, Pusta. okay, moderator's time. Kadali. Nagtubag ko. Kadali. Nagtubag ko 1 minute. Ayaw sa pa. Kadali. Bro, nangayo siya Greek sa term tanan. Ha? Term tanan Greek. Sa. Greek ba sa tanan? Paminaw ta. Ang iyang kwan bagi pang ang nangayo siya Greek term sa tanan in Greek ba? Tanan nga imong gingon. Balik ka na good bro. Kanang gingon nimo ba nga tanang tao? Tanang tao. Kanang tao kay ang term anthropos is singular. Ang kanang gitawag og term nga tanan. Malukbanon. Tanan god. Pwede ba nimo i-translate sa Greek? Sumala sa nakasulat ka na kay basahon ha? Nagtubag Kumbaga, sa Grigo, Oh. anthropos. kanang tanan ba tanan? Lagi. Oh. All. All. Nausaman ka. All mankind. That is my answer. Okay. Kung may mabasa ko karon sa Griego nga ang word nga all refers sa panta at bitahon ninyo karon nga pildi mo. Nakatabla ka kung babasa niya. Tabla ka. Makatabla ka kung babasa. Moderator's time. Ablay tabla si mong baga. Moderator's time. Bro. Daog ni. Tawaton dili. Kung niyang basahon, Mr. Monitor, makatabla siya. Okay. Next question. Makatabla siya. Mo na. Next question na. Okay. 3 minutes and 30 seconds. yun.